morning guys! Welcome na po sa mong channel. So guys, sa kong lugaw kami ba ning ngit-ngit mag-amang kuan? Sabi, ngit-ngit mag-kamera. Muro matag naong kuan na ni ring. Sa ba ni? Kamay. Maglugaw kong sa guys kaya ron may pamahaw sa mga bata. Kani maglugaw parisan og buwad. Ken! Kuya Ken! Be! Kuya sa kong suglod at ka. Kuya ko yung suglod na rin. Gamay ra guys among lugawon kaya hindi pa masayang. At so ko mabugin sa na. Ha? Sa kalibang pabanan. Asa? Pabanan sa? Oh, grabe kasi kahilig. Miskin og kuting. Baby. Kukuha nagkuhan ka. Gawin ka. Sa hugasan guys, kaya rin di ka gahi. O, di man dyan magahi. Kaya lugawon man. Nabuhin na. Mura na yung malugawon guys kami. Kaya rin iparis na magbuad. Lami man parisan ng buad. Okay. Be, asa ra magsugnod nimo, be? Dali, Ken. Ang sugnuran og dugang kay arong haling. Basta jud ingani jud nga sugnuran guys kani ingani dali ara jud makabuling. Kani ha maning akiskisan kanunay saan man ang kas man kasog pang kiskisay kay magsige magkaitom kay agkadyo, tungod sa kadyo. Amro na nagkabulingit nagagi na sige saan nagkiskis kada adlaw jud. Hilis na lang magkaldiro. Basta ingani nga agan ng kahoy. Si. Ay, very good. Kaadyo ka mga kuya. Butang ribi. Kanara ilang butang. Okay, salamat. Apilig butong bi. Uy, butong. Wala ada to na butong dato skilid. Nay butong dato skilid to ada to kilid. Pag hinay ka na isin nato to. To skilid. Mga duha ra gid ka buok. Kaya ipailang dato kay arong kasi musika ka na bi. Ara. Kaya tara to bi. Good morning my loves. Good morning. Sige kan manin taon ni inom og choco na gatas. Pwede sa mga kanila bi? Salamat. Na good morning. Kanara bi. Kataray dugang na itong sunod. Hindi na itong butod. Butod na sa itong atong nilugaw. Na guys, nanay bungag amang lemon. Parang daghan naman siya guys, nagpungpung. Kaya yung mga batang kabata, mga dabarkads ni Ili, kaya ilang mga pupuon. Kaya yung lagbula. Kaya sunuri dito. Inday! Sunod ni Kuya B. Siguro kinang atong nilugaw kaya ron natay pamahaw. Lugaw din ni ma? Lamian man na pare sa bugad. Pinirito. Parang kamurit sing agatang mga kaldero kay kon sa kahoy hinduan man gud na diyan masige sa kiskis kay ni kaugma gamiton. Kay tumitom na pud. Kino? Naghaman ron magkausa mag sauring mga galon ha. Sa unay mga sud. Unay mga sud ang mga galon guys ti ah. Ano Rikin? Tabangi si Kuya Ken. Oh, kinday ha. Nakadod. Ha? Nakapatod. Napatuod. Ano ma? Kana apili po. Itako sa ng mga tubig. Kanang na mga sud ba? Pantako sa. Sa kanawan na mga sud kana. Kana mo na isauran ninyo ha. Tapod. Kana na mga sud be ipanguan na. Adi dar puno na be. Kana. Pang tako ng Kuya Ken ag tubig. Very good nga bata. Sige. Pang sauri na karon na tayo magamit. Hamas Kuya Girl Ken. Mama ni Jantaria guys kada buntag manawd na si Jack kay may among gamit nito taman hapon. Mga tubig dana. Katabangis Kuya B kanang way sud bi ha. Kanang way sud lang. Di ara ka rin isa o kana ka. Katabangis Kuya kaw. Jug na naisud si Kuya lay bit-bit dana bing ha.
Okay, very good nga mga chikiting. Baniras kuya kay arong kuan. Uy kuya, uy mag tabang ugda. Ato naman sa manaw dadto guys to. Ito mga ripo dadto unahan. Adto basa-basa day ha. Day. Lia. Lugo ibi. Namang pong hayhajan dari guys. Kay tagata na mo dari yung tawag maghayhajan. O kami ka wag hayhajan nga tarong tarong. So kari ka muludjot man nagamang hayhajan. Dari sa laman naghangihangin sa mga atap-atapan dari amang labhanan og trapal. Kay grabing inita og di na mga atap-atapag trapal. Karangakin imong sinawaran kin. Apil po day ag bibi amay. Bibi amay apil po ikaw. Shush Ginoo ko. Apil po bibi ayo kada kay bugat ha. To na bi. Kuno na bi. Ngano mo kay magtiwas ko itong haling. Ha? Na guys, atong mga anak kinahanglan sila ta i-train og trabaho. Aron itong di magi tayo tinapuan ni kabot sa panahon kay kita ra poy malisdan mga gini ka na magtinapuan sila. Lugaw anong siga kaguwang ni. Ginalong po yung posporo, di mo sigag kagwang. Sigar guys. Bumbati, siga kaya ang natag nilugaw dan eh. Pasensya na mo kaya sa baka kajog sinso dari. Sige og sinso dari sa mga duo. Na guys, ganahan ko butong isugnog kay kasi mo siga. Dabda bagagi dami. Monas kuya gayl magdali-dali magdabda bisan siya na pagod ag dining ag. Hindi man sa katansa. May mga salupin na rin guys. Kaya di aga mong bugad nga pinirito. Sali na magabi. Sagad na madara rin takbos mga kairingan. Ang bugad po na rin pritohunon pa di adan. Ang budget na pang 1 month. Mo na may pares usas ni lugaw. Nawara yun dyan guys, mga luto na. Nabakag panaw dari mga chikiting. Nasusik yun. Duha dari ka bata naud. Mana mo panaud be? Ha? Mana mo panaud? Mana be? Oh, gingnan lagi di magbasa-basa ning gamayng baji. Okay na yung sipon. Kana na. Sipon naman pod. Ayaw lagi bata dara ka dali. Wala kuya. Day, kamanguday. Malaka sa be. Sorry na din sila. Mapagpakansis Ilia. Gusto man pong mag-kuri-kuri na rin tubig. Marami ka dyan yung badiha ka ka pilig og tubig lagi. Kaarsa ka ko dali. Ano, di manggaan naman na. Hamas kuya Gael di atos kabaw. Bakiros kuya Gael guys sa kabaw. Wala ito unahan to. Kita raman siguro rin. Di sa magaw ka adyo. Wala ito nagbakiro. Sige na, hawa na ding. Kaya basa, awa na ding. Puno na ding. Puno na. Mana. Kaninoy, kaning monster. Gasi sa. Sakto na. Tay nagaman, sukuan. Maluto na tong atang nilugaw. Batikin. Dara mga ripo dari guys. Distansya kus bahay. Distansya ka dus bahay. Sagdilaman kaya na mabalhin na po ng badza po puhon. Nanay kwarta. Kanin matugos, dito ko na. May balhin po na to. Iyan na. Ito na siya. Pag nabikirong di mo sirit bi. Okay. Grabe dilubagan ni mo bi mapupo po na kanuga dyan bi. Sige na. Sauray na pa ng ija. Sige na. Ajaw sa buhi karon di makabuling ag ripo. Nagas na idaghang manok na may takbon. Yawon. Ha? Ito, mataag.
Uy, no, ko ng bataan ni. Ang ganda, kahilig og tubig. Habi, kaya mabasa ka, be. Guys. Kakatasan yung puno. Kaway, panuda na ka. Ato ipabutang na to kuan, be. Kanang naay. Butangan na nila. Kili jalili apod ag nilugaw og nabay siga. Yes nang hapot na suya kinkis dang sinauran. Tiyan, gamayng body, gama lamang ka. Ah, gamayng body namang amay. Sino oh. Be, be. Pila-pilon man ka, mabasa na pag ka. Sip on. Oh, sus ginoo ko ng sinawg ilong. Stilan. Kulang pang be. Okay. Kuya Kinkin lang dada ni Ding. Karon kaduhan na be. Ako'y dada ring daka nga puti. Kala ka. Dai na dai. Ayaw kay bagat, di ka kadaog. Sus ginuugod sa gara. Kala ka sige. Sus tabangan bagat man be. Ibutang. Ibutang ra na. Butang lagi. Oh, sige lakaw. Bantay bitaw. Halo, jamo yung purma. Noko. Ken. Butang sa guys. Ambi na be. Kulang. Ako lang be, butang lana, dana, butang. Palit ra tagalon nimong gamay kitong kitsapan. Kala ka. Kuya lang ka. Oh, pastilan nga bata, apil-apilan gagud. Iganid ken. Okay. Very good. Naganid na sa mga galons. Okay, last na laman to, be. Tayo na ayo, ma. Tripod. Tripod. Daghan ang gatong galon. 3. Tatawid ko tayon. Tawad ka galon. Chus mo. Kiyaw. Ama, ula ko. Very good. Last na be. Okay. Sibog dahil kayo maras magan ka ng kuya. Okay. Nga na Boy Scout na mag-imong sanina. Abe, Cub Scout di ay. Huy. Di saan man na imong gipanguli. Giunad naman na imong uniformis Cub Scout. Uniform naman dahil siya guys. Pastilan nga bata. Gahapon na po. Buka naman buti ni. Tabi. Uy, bukaw na bi. Wow. Tanang kurawon kay armulawot siya. Guys, karawon sa guys kay armulawot. Tanang siya mulawot. Kamiin man siyang mulawot. Daw pa. Muna yung pamahaw karon. Nilugaw with buwad. Ang mga bata bawa kay bawag sa ilay Paris basin og katungkuan. Berber na choco ilang iparis tani. May butang. My loves, anong nangyari sa imong buhok? Bakit para ka ng aswang? Nangyari ta baby namin. Ay ubo? Gipanuhot siguro na yung mong bibi na pod. Guys, tapos sang sipon. Tapos sang ilong. Hindi tahu bi. May mamahaw na ta. Mamahaw na ta. Di sa naman tong taho ha. Okay? Balik ka to. Sunod lang pod ha. Okay? Balik ka to. Hado ka. Bayad. Hindi nagnatay ibayad ha. Hado. Bayad. Na taho. Babay. Ni bay. Naabayan. Tawad. Na, tayo ibayad. Mapalitag ka ho. Ha? Huwag na tayo ibayad. Unsa kayo ko man tayo ibayad. Kaya mag-ipon man ta. Ipon ta. Bayad. Mag-ipon challenge man ta. Ano makakamalig ta. Ha? Bayad. Naato bayad ko nung isang arkansiya. Uy. Atintin. Naabayad. Kuya? Naapod. Kuya guide? Naapod. Naapod bayad. Pastilan. Oh, ginoo ko. Oo, yun eh. Aga mong kulit ka adyo nga, baby. Aga mong kulit. Kulit kaayo. Kulit tayo. Ang baby ni mama, kulit. Kulit. Bata tabaan. Bata baan. Ba? Nga naman, ay sapi-sapi? Naisapi-sapi, kuya. Ato. Hindi pwede mo uban kay init man ha. Ani lang ta ha. Okay? Naman. Wakwak. May wakwak daw takbun na wak-wak nagtumulaag ka sa kalabangan.
Guys, luto na gatang nilugaw. Wow, lamian na sa tang nilugaw guys. Tiyan. Tang kurawon. Kami karang nagkadyo kalapot. Lamian na. Guys, lapot na kaadyo. Wow, lamian na. Dahil sa imo ipares dani day. Berbra na choco. Berbra na choco kuno ija guys na. Wow, lamian sa mong nilugaw. Luto na guys. Ato na ni haunon. Okay. Yesus ginuko. Okay. Okay kadyo. Ako ka na ta para pamahaw. Sama na bi. Uy, nami tabanog. Nakuha ko. Kakuha ka tatay mangguna. Karang ni Pajan taon ni sa guys gihimuan og sapi-sapi. Wadara ra pa na just deu. Di mo atur tong laju kay na. Takbon na mo datog banakeun bako nay has. Na alaba ha. Dali na bi, mamahaw na tabi. Tugas kuya kaw. To magkabaw guys, to bakiruhang gayol to ah. Ang slujo. Dali sa among tukuran to hun. Dali na mamahaw na tawi. Kin. Sige na mamahaw na daghanam na kagtabanog. Ginaho ng isa. Kuya na. Mo nilang kalingawan dari guys tabanog. Wa na sila silpon kay wa na pa ko nagsilpon. Balit. Kay Ayo ma ha. ha? Alaman. Unsa? Dapat umpun ayo. Papalit kag silpon. Pastilan naman tawo atang ipalit. Dakong silpon na namura kada kag karaoke. Namura kada kag karaoke day aron di ka kadaeg. Mag-ipon sa lagi ta kay natay buhaton, ha? Bayad. Wa patay palit og phone ron ha, sunod na ha. Okay? Dado. Sa tukunos merkado guys, palit mig silpon, pastilan. Ato adado ha. Palit ta dato merkado kanang silpon-silpon nga duaan ha. Tawa ko. Kaya ganahan man sa twinkle-twinkle. Isa ra may mga silpon mo nang Kumariday ko pa. may isang papalit. Ha? Hani man? Kumariday ko palitan. Isa may palitan? Na, ginukukin. May kanina lang matang silpon. Galing kay isa ra man. Mag-ilag man mo. Palit ko. Puhon. Kaluyas ginoo. Magtigom. Palit ko. Tempon. Dado. Ay, chut. Palit telepon kong merkado. Sungli mo nun. Ano magazin ng iring imo, magazin ng demus-demusan ng imong kuting. Ano gadyo, kahilig kong iring ning. Magbaylo dyan mo naong karugasan kin. Magbaylo dyan mo dagway na ng limon. Orang gadyo ka. Sus, ginoo. Grabe kasi na guys, arang gadyo kahilig dyan ng isang iring. Na, Dado. Palit ko. Tempon. Dado. Palit ka silpos merkado. Butang eh. Dado. Puhon. Naan sa naman na, bi? Nagduwa naman na imong iring. Anong kasi kadyo ka anad guys na isang kuting ni Kinkin. Kaya na patugon la. Ayaw, day! Ang darata ka init. Kindali na kintaw ganas kuya kay mamahaw na ta. Ikaw. Tempon. Dado. Puhon. Huwag na anatay money, ha? O sige, ayaw pang rasa limon. Kana silpon-silpon, randuaan bi, ha? Ah. Tawa ko. Kanang naay katong nay sounds nga wawayo. Bayo. Bawayo. Para maut man tong ko ana, sauna. Kasi nakaabot tad to. Bukad na spare Kinkin sa inyo guys. Kawan. Bawa sino? Mas kuya. Nilugaw na ito. Pamahaw, nilugaw. Nilugaw ra mo, okay. Yan ang nilugaw. Para kabas ka kasog nilugaw guys. Pero sagdira, labi mo po. Ang inindag is nagkuan, choco. Ano ipad? Tama na to. Lapot na mag-ago no. Ako lang mo. Ako lang kay madaghan mo. Daghan kung tagaan ni ha. Huwag taday ha. Sige mo yan. Sa yung butang eh. Ganit ko eh. Ito, butang eh. Ay, kulang Butangan mo kasukal nga gamay. Brown sugar. Tabi, tabi. Nasagad na mo sila na ng brown sugar guys. Kaya grabe gumigas. May lang ha. Gaha kay buad may ang Paris. Kalamiin.
Baan pa ning tahuan ni. Bunga tayo ipalit. Baan. Okay. Ang eat na big. Guys, nagawa ko buwad. May mga buwad dari. Yung pinirito na magabi dia. Asid ay. May para sa... Mahaw mga chikiting. Mahaw tanin to guys. Mahuta. Tabang be? Tabang de. Ako lang. Ako lang. Tabang de. Tabang de ay. Mahaw tanin jo. Tapos kuyas gawas kay galimutan ko nung dari. Sila nakagati ha. Minay sukat. Mahaw tanin jo guys. Ang buwad o suka. Nagila ini ang ibutangan og bird brand nga choco. Pati ka kuya kinkin. Bang tinjo. Kuya galtos gawas ng kaon ka limot kuno dari seud. Abang na. Muot no. Nalinan na. Ang yun. Mana kagaan niya? Silong pa das buhi kuan kabaw. Abaw na. Patintin. Silong pus baka. Baka. Paim namin judaan ha. Naman. Baka. Mantapit. Ubos. Naubos. Balik Nawapan. na. Mga tanin dyan, tanan. Mga iring, giatang. Sinsya na mas umang dari kay kalat. Ang patong-patong lang dari mga kuan. Wala mag-among TV, kaya nagtuba, das babagdo na uwan-uwanan. Uwan na, uwan dari da. Yan mo, po'y kurinti. Yan no, Nanay ko rin, dear. uwan na tayo TV. Wala ta table. Uwan na may kurinti, no? Tuba mo po das bagdo. Natakay. Wala takay. Oh, hanggang kung patong iwan-uwanan mo po. Silungan mo to sa kabinet. Silungan. May buwad guys, para sa kuan lugaw. Yan no. Ang bato. Ang bita tayo sa mama ni tubig. Kang human magpasilong magbuhiin. Sambal mo to. Ang bita. Ano mo? Gail! Bando ato. Wala sa bibi. Apa ni? Bibi. Buhon. Ako. Dako nga TV. Palit ko na may TV guys. Dako. Tila. Kuya ka ba maghalaba ka ng unday kambing. Ano na yung paitag kanding? Ganahan ka? Buhon. Manganak ka ng bajiday karong may bibi. Di may kanding sa una guys. Palit bibi ayaw nga. Kubman. YouTube mas. Pas. An. Pas. Manap. Bye na tanila lang. So guys, mora na imong video karong adlaw guys. Daghan kadtong salamat sa inyong kanunay pagtan-aw sa mga video guys. God bless na tang tanan. Manghinat ko nga di gyapon na i-skip ang mga ads na mo kay maduna lamang na patabang sa among 1 to 1 kay ba na mo. So guys, salamat kadto. Bye. See you sa mga next video guys. Bye-bye.